Hello, maayong adlaw kanimo, ilabi na sa tanang nagtuo kang Kristo. Sama nako. Ta mga managsuon diya sa pagtuo ni Kristo. And I'm Pastor Johnny o tuguti ako nga ambit sa akong pamalandong ay tungod sa Kristohanong pagtulunan sa eternal life o kinabuhing walay katapusan. Ang atong pamalandong ay tungod niini atong gibase sa usa sa mga nindot nga sugilanon nga gi-share ni Ginoong si Kristo diya sa New Testament nga giuluhan o the rich young ruler. Pansa din pa kita proceed niya na nga una-una. Siguro, ingutan na kita unsa man kining eternal life o kining kinabuhing walay katapusan. Klaro ba kini nato? Nakasabot pa kita gmay ni unsa kini? Nga maangkon nato lamang kini nga eternal life sumala sa tundo ni Kristo o sumala sa tundo sa New Testament. Pinaagi sa pagtuo nato kang Kristo, maangkon naman nato kini. Manay gisugilon sa Ebanghelyo ni John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Whoever believes in Him, in Christ, will not perish but have everlasting life. Apan unsa man kining everlasting life? Siguro daghang mga pagsabot nini, pero alang nako ang bot pasabot nini kinabuhi sa Diyos or life of God, because only God has eternal life. Nga sa atong pagtuo kang Kristo, atong mabatunan kini nga kinabuhi sa Diyos sa atong kinabuhi. Okay? Okay. Kining eternal life o kinabuhi sa Diyos nga walay katapusan, maangkon kini sa tawo sa karaang tinuuhan sa mga Hudiyo sa Old Testament. Pinaagi sa sunod religiously, pagtuman religiously sa pulong sa Diyos nga mao ang mga balaod ug ang pulong sa mga propeta. Mao man pulong sa Diyos, muna siya kinauyukan nga pagsabot kung unsa ang pulong sa Diyos. Dili ang Biblia. Yung Biblia daghang mga pulong diha nga dili sa Diyos nga ganang pulong sa yaw. Di ba? Pero kanimo tang pulong sa Diyos sa karaang tugon mo nang balaod, because ang ilang relihiyon nagtuo nga ang Diyos nagpadayag sa iyang pagkasya, sa iyang will, holy will, through the laws and through the prophets. Busa, ang pag-ingon ni Juan sa John 3:16, for God so loved the world that whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Bag-o na nga pagtulunan, maybe shocking nga pagtulunan tungod kay ang pag-angkon sa kinabuhi nga walay katapusan o kinabuhi sa Diyos dili na pinaagi sa balaod, kundi sa galito pinaagi na pagtuo kang Kristo. Ano man, tungod kay si Kristo na ang bag-ong pulong sa Diyos. Di ba? In the beginning was the Word, and the Word was made flesh, and the Word was God.
Si Kristo na ang bagong pulong sa Dios. Muna niingon na siya, I am the way, the truth, and the life. No one will ever go to the Father except through me. Bago na mga kaigsunan. So, balikan na to ang sugilanon sa batan-ong dato. Sama nimo, sama nako, ganahan tang makaangkon sa eternal life sa kinabuhi wala katapusan. Mautong miadto sa kang Hesus, mga sugilanon, miadto sa kang Hesus. In spite sa iyahang pagka-leader, religious leader sa ilahang relihiyon, kung kitawag og the religion of laws, yung mga balaod man karaan nga relihiyon sa mga relihiyon. Piling niya, wala niya masinati ang eternal life sa Diyos. And he was honest enough to accept, to realize nga, in spite sa iyang dahang kwarta, dato siya, no? Kaya itudlo naman silahang relihiyon nga ang kwarta, ang wealth, ang katigayunan, panalangin sa Diyos na siya, sa presensya sa Diyos na siya. Ug ang iyang kahibalo, pagtuman sa mga balaod, pagsimba sa gusto nga panahon, gusto nga adlaw, sabas din, ug pag-obserba sa tanang naa sa balaod. Mao'y paagi nga masinati nimo ang kinabuhi sa Diyos nga walay katapusan. But then, sa iyang personal nga experience, dili ka ni tinuod. So, atong presyong nga pakadung niya nga naay bagong nagtudlo may tungod sa unsaon pag-angkon sa kinabuhi walay katapusan ug Jesus ang ngalan niini. Iya kining gipangita, and luckily enough, iya kung nahibalang ang Ginoong Jesus ug iyang na-expressar ang iyang tinguha. Angkon niya na wala niya ang eternal life. Busa nang utana siya kang Jesus sa atong Ginoo. Unsa iyang buhaton aron maangkon niya ang kinabuhing walay katapusan. Busa kung atong susihon ang sugilanon, nagdebate pa sila ni Jesus. Nagiinan man siya ni Jesus. Giliman man siya. Kung sa mag-iingon sa inyong relihiyon, sa atong relihiyon. Gibuhat na ako ang tanan, Ginoo. Gibuhat ako ang tanan-tanan. Ano siya? Sumala sa balaod. Gugma sa Diyos, respeto sa ginikanan, sa dili pagsaksi o mga pagkakot sa paniya. Gibuhat ang tanan. Kung sa Ginoong Jesus, you lack ante. Adunay usa ka butang, ang pinaka-importanting butang na wala nimo mahimo. Tsaka na, ang gugma sa mga tao nga dili angay ni hugmao sama sa mga kabus. Diba? No? Ganahan ba kang higugma sa mga kabus? Normally, dili no. Kay mulay ba na gasto ka, sakripisyo ka sa imong kaugalingon, kay talabangon mo na sila. O niya, umuduol ka nila, di gusto sila, wala sila perfume, dili sila humot. So, normally, di taganahan sa mga kabus. Sama sa atong mga kaaway, di taganahan mo doon nila kay galagotan nila, kay dili sila humot, dili sila magkahatag inspirasyon nato. Apan, sumala sa tundo ni Kristo. Walay lain nga dalan aron maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Dili ang paghigugma sa mga tao sama sa mga kabos sa atong kaaway. Tao nga dili ang higugmaon.
apan kita isugo nga higugmaon. Unsay mga babag ini sa atong paghimo niini nga pagtuo, ato kanang i-give up, ato kanang i-set aside. Muna pasabot ni Kristo, sell all your possession, ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabus. No more, no less. Muna siya mga kaisunan. So, walay laing paagi nga makaadto kita sa langit o matagamtam na ito ang kinabuhing walay katapusan sa Diyos. Kundi pinlagi sa pagtuo ni Kristo. Pagtuo ni Kristo. Kahigugmaon na ito ang atong kaaway, labi na ang mga kabus nga nagkinahanglan o tabang. Maunay pagtuo kang Kristo, no? Sahay ato ang atong pagtuo ni Kristo basta kanito urata, no? Ang timaan sa pagtuo ni Kristo mo magsunod sa iyahang pulong kay siya ang bagong pulong that was made flesh. Ang kanyang pulong mo kanang higugma, dili lang imong silingan, bisan pa ang mga tao nga para nimo lisod higugmao. Pero mao mo na kinabuhing Kristohano. Ang pagbuhat sa mga butang sa pagdili ganahan. Apat tungkol kay ganahan ang Diyos nini, mao ni ikalipay sa Diyos manang ato ning buhaton. Okay? Kaya, remember, na kining batanong dato, wala niya maangkon ang kinabuhing walay katapusan sa Diyos. Tungod kay dili siya willing mo sacrifice sa mga valuable things na may nakababag sa pag-angkon sa kinabuhi na walay katapusan. Munang niyon si Kristo pagkaalaot kayo sa mga dato. Mas maayo pa ang nating karniro, ang kamilyo nga musulod sa lungag, sa bangag, sa dago kaysa usa ka dato nga musulod sa kinihiran sa langit. Hagit ka na sa mga dato nga magbantay kita ng mga dato ng mga Kristohanon, magbantay kita na kanang atong mga kadato, atong mga kantangan, atong kwarta, dili ka na dapat makababag sa atong pagtuman sa pagtuo nato sa sugo ni Kristo sa pahigugma, labi na sa atong sa mga tao nga dili ato ganahan. Kundi mahimo ka ng instrumento, mahimo ka ng channel. Mama ni purpose sa Ginoo nga natang iyang tagaan panalangin nato ng kaptangan aron ato nang magamit sa iyang sa pagtuman sa iyang sugo kanato sa paghigugma, dili lang sa atong kagalingon, dili lang sa atong silingan nga ganahan nato, bisan pa sa mga tao sa katilingban nga daw nalupigan, daw na disadvantage, mga cast outs, mga kabus o nilupigan, no? So onay hagit ka na ito mga kaisunan atong tinguhaon nga atong matuman ang pulong sa atong Ginoo si Kristo, ang bagong pagtuo aron maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Nya bantay ta nga dili ta mahisama sa batanong dato nga wala niya maangkon. Iyang i-prefer ang iyang kinabuhi nga dili siya malipayon, bahalag dili siya malipayon. Bahalag walay kahulugan ang kinabuhi niya basta kay daghan na siya kwarta, basta kay daghan siya kabtangan, no? Mao na siya. So hinaot nga pangko na to ang kinabuhing walay katapusan, pinagi sa atong pagpaningkamot
sa pagtuman sa sugo ni Kristo sa pahigugma. Ilabi na sa mga katawhan sa atong katilingban, sa atong silingan, nga para nato di sa tigugma kaaway, mga kabos. Mao na siya'y Kristyanismo nga kinabuhi. No more, no less. Ang Diyos sa gihapon panalangin kanimo kanato at tanan.